Welcome back, Philippines. I am super excited to go to see my beautiful home. Let me call my yaya. Yaya. Hello, ma'am. Hintaw ba ka? Yes. Ning uli ko kay hapit na ang anniversary sa pagkamatay sa imuhang amo nga usa. Akong bana. Usa, kung wa mo kaandam dira, pues, mailhan mo nako. Kay nga nung, dili mo mag-active ano yung mga trabaho sa balay. Bantay lang mo. Ang akong balay nga budget og 10 million, bantay lang unsay porma na. Bantay lang jud mo. Kay amo mong ikiha sa Malacañang kung di na mao. Lagi, ma'am. Nanghilo na ba ako diri sa imong balay? Unya, parte na limpyuha. Kapunitan na jud kuto imong natad. Nya, ma'am, kisa may makuha nimo diha. Usay kuto. Sa pagtunin mo nako, tuon? Anyways, ano manguta naman kag usa kang sakyan? Wala ba di ka kabalungan na puno na sakyanan tong balay dira? Yes. Busa, tagi ko ninyo og kuan. Ipakuha ko diri sa akong chapel kay private kayo na ako magipandala na puno na is kwarta. Hadlok ko tulis ko diri kay White Tao diri sa terminal. Ako rang usa. May nagpasalamat ko. Chopper. Unsa? Naunsa mang sabad? Kinuok ko pagpalit mong shoes glue. Shoes glue hina. Anong sabad nga na? Lungki. Yeah, septic kayo ng shoes glue. Ma'am, palit og balig 50 ka shoes glue sa di pa na makakakuan. Dapat septic ko inag-abot diri sa tong kuan. Sa tong balay. Unsa? Nganong mabalaka man ka sa shoes glue? Ayaw ka balaka anak, kaya ako nag-ingon. Ah, sige. Di ka masugot og di shoes glue. Ipatagbo na ko sa ako ang kuan dira. Kanang panel. Itong sakyanan natos mga baboy ba? Inihaw nga baboy. Unsa wala ninyo gihugasan? Nanimahon ng tais baboy dira. Sa pagtuon ninyo nako nga kuwaon diri sa terminal, baboy, butakal, anay, unsa ba? Ikaw ba? Kamu ba ha? Sige. Ugwa man jud ka last na jud ni. Tangki digira. Unsa plat pud ang tangki digira? Giunsa man day na ninyo? Ay, Ginoo ko ninyo maka-stress jud mo. Stress kay ko sa biyahe, stress ko tanan, stress po ko ninyo. Manong di man jud mo magmatngon sa inyong mga kuan, buluhatos balay. Sige. Gusto nako nga kuwaon ko sa porlon nato. Katong aircon nga porlon ha. Bantay. Unsa? Ipaabangan ninyo. Hoy, Ginoo ko. Ano nga gipabangag porlon? Kay baw ka nga muuli ko. Ganahan kay ko ato nga mutagbo nako kay relax. Aircon pa, with music pa, maghigda-higda pa ko. Tangan nyo magipaabangan. Kamu ba? Hala? Wap amang katong sudtong minatay dito, wap agi rampa dito road. Paraha to, naipayabo ng minatay dira. Kay mo uli ang madam. Datok ayo, pagdali mo dira. Sige. Ay kun jud palaguta ha. Sige, ma'am. Ako na bahala sa tanan. Ag ikaw diha, pag chill na lang diha. Bahala gyud sa unsan buhaton diha kay ako rin bahala magkon mo sakyanan diha. Oy. Yo diha. One eternity later. Sa may ako pasakyan ni ma'am, ha? Nga tanang sakyanan kay na may diferensya. Sa ka ha? Sa mo to? Aha, kay baw na di kong unsa. Manong driver. Halis ako diri manong driver. Ha? Nakoy request ta nimo oy. Anang hatagan na kang ni madam o kanang 2 million. Sugot ka nga kanang kuan. Imong sundoon si ma'am sa airport kay ang tanan lagi naman sakyanan na may diferensya. Oy, gipangabangan ano ba nagaguba? Musugot ka madam manong driver? Ah. Sige. Salamat ha. Sana nga kanang maayo jud ang pagbiyahe ni madam oy kay kanang gimingaw na jud mi niya.
2,000 years later. Ma'am, ikaw si Madam Virgie. Kinsa ka? Nagpakuha og sakyan namin mo. Kana akong sakyan? Kadaog ka kanako? Kadaog lang ni ma'am. Tinuo ko. Sige. Asa mo ko na ibutang niya ng imuhang bayig, murag, wa na purga? Ah, tuban mong gaw. Ay, ang mahalon nga, pitaka, taga. Parking dire! Sabi niya, uy, ginuo ko. Hindi, rider. Uy, ginuo ko, giarsa ang lubot. Kaning bagahe, asa ibutang? Bubong eh. A few inches later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal